Mapasalamaton kay kus Ginoo kay tungod ato ilang gipabot wala jud ko ning undang. Na wala jud ko ming undang oy kay strong ka man sa imong wala advocacy. jud ko ming undang kay mo lang nagigamit lagi nako mga bata. Gipadayon magyapon nako. Ala daghan man no kay nakapansin noon nako. Ultimo nga naay mga attorney mo chat nako. Moingon lang nga mulaban pa. Basta kay pangailag og consent sa mga ginikanan ana para dili ka makuha na. Mulaban pa. Para dili ka madihado. Para di ko madihado mulaban pero Meron talaga. deep in my heart naa jud ko yung mga kanabitang dili na ko malimtan nga mga action sa ilahang gibuhat sa ako no? Pero kato siya mo ay nakapa strong na ko nga mo padayon ko. Daghan kinakapansin ako not just Doc Carl Balita. Last week of this month patuon ko og DepEd Central. Makigmeet sa ako si DepEd Secretary Angara. Hello. Lagi. Nakikita niya na siguro yung mga videos mo.